Pero wa sa ka na question niya. Tumboy ka, Miss Cynthia. Way nang utana. Daghan kay mga utana mo lagi nga. Mong di ko. Mayong bungkag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. Kung kamo ga-follow nako, makahibaw gid mo nga ako subscriber kaayo aning bayhana. Kahibaw ko daghan kaayog naghulat ni ini nga episode. Isa sa most requested chit-chat ang kining bayhana nga grabe kaayo ka guwapa, charming, tananana sa iya, hawd muluto. Single. Oh. Karon makaoban nato sa programa sa mga Bisaya sa Chit Chat ato ni wa na ilain pa Miss Cynthia Lambatin. Hello sa iyo mga Miss Cynthia. Way palakpak na sa mga audience. Daghang salamat kay misugot gyud ka nga makig-chit chat. Sa Cebu ra gyud ko. Ang ako pag-anhi sa Visayas para ra gito sinulog pero niingon ko nga mo try gyud ko reach out ni Miss Cynthia. Di ko mauwaw kay kung sabihin mawa na ako, di na ako sulayan, di ba? So, mi-email yun ko kay Miss Cynthia. So, daghan kayong salamat, Miss Cynthia, kay misugot yun ka. Bitaw, no? Bitaw, no? Why choice? Why choice? Sige, pag-open ako Gmail kay ning pop-up ang gidawi ni Bugoan, di ba? So, very formal, mabod pagka-invite. Okay, sige mo po, kita ko sa imuhan. Chit-chat. Ratong kanulawin din. O katong Inday Ligaya. Katong doang nakitaan. So, ganahan ko kay wala pag you ever like, well, kung naamang galing, pero kasagaran, Tagalog jud nga interview, chit-chat, so, murag unique ang Bisaya nga chit-chat, so that's why, gitry gid na ko. Salamat. Miss Cynthia, daghan kay kog pangutana nimo. As in, grabe ko daghang pangutana nimo. Basig ko kasagang. Basig ka kasagang. Diloy, ikaw, 21 years old na ka? Yes. 21 years old. Si Miss Cynthia kay nagsugod ka sa pandemic gyud ka ni Boto, di ba? Pandemic gyud ko start kay wa mo ko ilingaw to that time. Di ba 2019 kay wa pa man gitong COVID. So pag 2020 nag-start January, ayan nag-lockdown, tapos ako ilingaw, zero ko kutok-kutok, ako di kwarta. Nagama kag turon. Nagama kog turon. Onya, ay na to, awara tong ipa-snacks ra gyud mga on rami. Then one time, ko nga why not videohan no? Kay nakakita na ko sa TikTok nga nay magluto-luto baga sa gitry ra gud nako nga videohan si Za. So, napo jud namuot ko atong time no ato isa ko, videohan no dili. Dili raman. Nya natong napugkok videohan no dili. Dili sa raman. As videohan no dili. Mag-video na lang ko as in murag katulo ko convince akong kaugalingon nga videohan ba siya or dili kay murag dili kana bitaw kuan ako ang mag-video inana. So pag try na ko adto is ning boom man siya. Ning boom siya. Oh, okay. Nato sani giganahan nila no sa ang tingog nga murag kog tingog sa una jud ang tingog jud sa una tawgon sa kog murag tingog og baka, murag tingog og bayot, murag tingog og laki. To elementary pa ka. Oo, katong bata pa ko kay gisugo ko sa akong mama nga paningil ba. Nana so ayo kabo ka kasi tubag sa katong unsa man doy kasi dili masakitan aron so nga nagtubo jud ko nga wa jud ko murag naka-appreciate sa akong tingog jud. No so natinga ko to that time nganong patok kay siya. Oh nganong ning patok siya unsay nakanindot di ba? Kay kahibaw ka ang Miss Cynthia Manggod nga pangalan or ibutang na nato personalidad. Pag mayo nag Miss Cynthia, isa na gyud nga mahuna-unahan sa tao imong tingog. Kay maski ako, imo hagin tingog. Pap ana gyud ba? Paspas kayo. Lagi unsa wow, unsay nga mayon ta og cooking, daghan pong nagluto, di ba? No? So nagitry ra po no nga butangan ako siya voice over. Okay, na-inspired ra po ko atong tigluto pud nga nay voice over bitaw. So gitry ra pud no adto first time gid ato kay unsa mo pag voice over. So nagkuri-kuri ko sa kuan sa editor. Mao din ni voice over. Ang imong editor nga gamit InShot. InShot ra gamit nimo. Kay bo lagi jud ka no. So from the very start nagdanaw ka sa video. Sa tinuod lang, kinder pa ka ginatanaw na taga. So InShot imong gamit, ang gamit pa nimo sa ang pinakauna nga gigamit nimo nga camera iPhone 7. Oh, iPhone 7. Oh, iPhone 7 imong gamit. Unya, wag yung kay ingon nga experience sa pag-shoot, mga
magbuhat og content. Wala jud as in like zero jud. Kanang mag-video-video ra gud kay kumo kay iPhone so. Lagi. Ato jung sawayan og mag-video-video ini nana. Inutang pa jud tong cellphone na si kanhan pa jud. Pero impas na ron. Lahi no. Naimpas na. Inutang pa to si Zaon ja. Kuan pa jud karang si kanhan ba kay namasin ra gud po nga kuan nya. Syempre pagka-try no ato nga nindot man po siya quality so i-try ra gud na og video. Og dito na nagsugod ang tanan. Ato na nagsugod. tanan. Ang pinaka first jud viral gid adto nga nag-million katud yung nagluto kog isda nga gilampahan no og kamunggay ang iring nga kani pong Yes. kani pong inom na di na lang ta mag-mention nga uy bakit mo naman ginaganyan ang pusa so nga pwede mo namang ialisin daw dyan kitang mga Bisaya basta kay normal jud nga chi mga tao gani kay hapakon. Malingaw. Dagan na sa mong dagan yung sensitive so dadto gyud nagboom naghalo tanan Bisaya og Tagalog nga adto na jud ni uban giganahan ni uban wala inana so as in like na overwhelmed ko wala inani di ang feeling nga mag-viral kasi mo dagang views di ba so makuan ko kay wa ko kay unsaon na pag-handle ba di ba pero ang nato wala lang nako patuli ang mga negative nga comment og kani siya mas asa ka mas una nga ni sikat sa TikTok sa TikTok ka and then ayha ka nag YouTube or hindi nagsugod na kag YouTube sa una Yam Yam TV, tama? Ulo mo, gagawin ko naman. Uy, di ba mo kang panahon Yam Yam TV, pagka sa una. Nakaibaw man ka. Saday ka, uy, wakay kahibaw, istorya na ako na imong maginikanan. Okay, kato mo ko tayo is, katong Yam Yam TV, gi-convince ko sa akong igsoon, katong yung Andres. Si Ann, gi-convince ko nga pag paggamang account YouTube ba pag-upload og bisag unsa nana siya nga so why ra ko gama og account og YouTube kaya ang i-upload dito bisag unsa ra jud nana pero di gud sig upload unsa muto nga pag anog TikTok syempre kay ma-connect ra dito ng YouTube og TikTok so siguro nanong ra pero ubang tao to kay nangita sila og longer version nga cooking diba kita sa una tag 1 minute ra man TikTok 1 minute ra jud as ilimo nang amog paspas mo tingog adlaw ni sentara for 3 labi dili so and that's it this is Miss Cynthia bitaw munang paspas lang mo jud og tingog sa una compare karon unya 1 minute ra ayha ka nag YouTube nga tinag-as na gyud katong tinud-anay na gyud nga content nimo pamugasay na jud pero ang imuha magong style sa YouTube kay sa una lahi ra kaayo og sa karon kay ang imuhang style murag okay ba singan sa genre pero kanay mga lisiki mga ana ba mga lisiki nya mga kay ngon ana gyud feel siya nakaingon siya ko Breta ni bayhana kay nakuha gid niya ang ingon ani nga content kay wa pay giingon ato nga Bisaya. Actually, I'm a fan of Lisiki. Very fan of Lisiki. Sige jud kog tanaw dili pa ko content creator. Sige na kog tanaw ni Marilax Lisiki. As in ganahan sa mud ko like kuya wa oy as in jud nindot sa mo niya. Pag abot na kog TikTok, dadto na ko nakita nga pwede di po magluto og mubo ra di ay o di ba? So kay siyempre udi sentiment ang utok sa una. Unsa mo to nga pagkita na ko if kaila kanin-mute katong English ana dadto ko na lagyan sa niya to mag voice over nga nagluto siya pero wala lang siya nagluto nag-entertain siya og tao di ba so giusa na kong idea mute nga voice over then Lisiki inspired and then if kaila ka ni tawag ni Hamzi mukbang sa Korean like the way siya mag-edit is di tong dugay kayo like pas and then mayon tag Lisiki nature inspired pas nga pag-prepare aring Korean nga na-inspired ko and then ang voice over is from mute nga katong gikag Amerika so combine na ko ang idea mo imong mga inspirations para mabuo ang usa ka Miss Cynthia para kay umayon tag luto daghan kay gluto correct so dapat mag-create kag something unique nga ikaw mahibaw-an jud nga ikaw ni mao ni ikaw ni di ba so mo to siya nga hawod yoga. Mao ba? Hawod yoga. Unya murag meant to be gid. Mo kita sa una maglantaw-lantaw ko niya. Inan ako ni akong mga team kay adto ram ni sa mamuyos bay. Maingon kog bright na ni bayhana kay nakuha gid mo. Makuha dili ba tanan nga murag mopatok gid sa YouTube sa pag-content kay murag it takes lisod gid ang YouTube actually. Mayon tag Facebook dali ra jud ang Facebook. Ang YouTube ang YouTube is once mo success ka ang YouTube, grabe gid ang pagpaningkamot jud ana jud. Kay lisod sa mo mayong ka og views og share maglisod di para Facebook ba nga og i-share dali ra ma-share dali ra ma-share dali ra makita sa mga friends nya maka-mention katagtag ba sa YouTube
di ka makatanaw og dili giga na dili 100 imong load, di ba? Speaking of gigabyte, kumusta na imong pag-upload? Na kay Wi-Fi or wa gyapon? Kani very struggle jud as in Ato until dron? now. Mga tunga-tunga last year siguro nakapataod ko Wi-Fi. Dili Wi-Fi nga pili dating nga. Nya ha. Wi-Fi nga bukot-bukot Bukot, oo, nga oo, murag isangat oo. na lang nimo dito sa taas kaya maka-signal ka. Unsa usahay pa jud kay di siya mugana so ang gamiton hotspot until now ha. Oh, di- Ginabuhat jud ako na. As in like lisod liman ka maghuwat ko makatog na lang ko mga 3 hours ko maghuwat mag-upload mga as in jud very struggle until now kay kulibli bias amo ana yan ay usahay og makadung ko sa akong igsuon diri sa Panglao mo nang maka-download ko maka-upload ko og paspas. Karon nakapalit na kag kamera. Oh, like Kamalit na this kamera. year pa pag last year, last December. Wow! Unsa nga kamera mi Cynthia? Pwede mo 90D. magibaw? Ay, kahilas. Kahilas mo. Kahilas. Ay, siyempre, inspire ba kung bisiki nga. Bitaw. Goan nindot kayo. Cinematic yun. Cinematic daw pagkagama. Pero na siya team. Pero ako, kung wala mo kay Bo, behind the scene, for example, ako akong mga igsoon, ang eskwela naman, ginuog ko mo nang maglabad yun ang magama kong content kilimang kag Grabe ad kong ba? sibuyas balhin na po ko dire. Grabe ba? Unang wa nili na balaan. O muna wala lang nagawan as in yung mga daghan giunsa niya pag video nga daghan mag-angle hindi niyo lang alam. No? diba? Binalhinay. Binalhinay na. Nya kintahan nga marag wala lang. O di ba kinunan kay di ba paspas og tatag siguro so dapat makita ang pudang naong. So ibalhin na po dito. Bugat. Bugat ba ang DSLR karon Diba? compare sa cellphone kay pwede man mga anak nimo. Magkamasol naman zero kadugayan aning. Asaray ga gym lagi. Pero ga-enjoy ra ka. O na-enjoy ra. Ga-enjoy ra ka. Kay si Miss Cynthia, kung naayang igsuon si Beng, man na, hasa si Beng, hi Beng. Dili tapulan. Dili tapulan siya, mutabang mukhaan na siya. siya, Pero syeldohan magkahasab nimo. O mga skincare. Pila mo ka buok magsuon, Miss Cynthia? 7. Wow, kugihan gyud ay sila Sir Virgilio. 7 mo ka buok. Ikaw ang ika 5. Pero ikaw, nganong wala ka nagpadayon sa college? Kay ang sa pagkabalo nako, ang imuarag yung gihuman is senior high nya katong baking o di ba cooking. Nganong wala na ka ni pursue og college, Miss Cynthia? Kay tapuan ko mo eskwela. Pareho gid. Dili man sa ingon nga. Murag para no ang eskwela dili para na ho. Lagi, Kay- pareho gid. Kapuyan ko mag project. Gusto ko when it comes to learning, gusto ko actual dayon ang may bawaan. Gusto ko giun sa na pag-ad-ad pakitai ko, di ba? Giun sa na pagbungay, giun sa inana di ko ganan og kuan daghan pa sa mo og x plus y. So nga as in jud Practical. kapuyan jud ko. Ma. Anya adto pong time murag nangita na po kog kwarta. Na ba murag gusto na po kog nay kwarta na depende mo po ning tao no nang ibang tao ganang eskwela. Ako kay murag Di pareho gid. Pareho gid. Oh, mo kita ko ingon lagi nako silahan ako nga ate Mar. Kaingon jud kog makarelate jud ko niya kay ako man sab wa sa ko kahuman. Actually, isa ra ka subject sa college. Wa sa ko ganahin ni undang ko kay di ko ganahan sa mag-eskwela. mo ba? Oh, pero hoy, ang education na importante kay na lahi-lahi lang gyud. Lahi-lahi lang yung tag-diskarte ha. So kana lang para sa ako ang pag-eskwela dili gyud na para sa ko. Unsay recipe sa imuhang pagluto nimo sa imuhang brand as Miss Cynthia naganahan gyud ang tao. Nga ikaw nga naganahan sab. Kuan siguro direct to the point akong video or sa batingog ba na ho? Natural actually. Yeah. Grabe nimo ka natural. Mo kay ba karon kung unsa siya nga nag-meet ni Miss Cynthia, mao gyud pod siya sa video. Oo ba? Oh, ka-amaze gyud. Pero wa sa ka na question niya. Tumboy ka Miss Cynthia, way nangutana. Daghan kay mga utana mo lagi nga. Mong di ko kauyab kay puros mga nang puros budget. Puros pud mang chat budget. Uy ginoo ko di am ta ko tumboy inani ra jud ko. Baw nagganahan mo ko murag komportable ra pud ko. Inani ko daw manuot. Sa una man god manuot po ko sa unag mga katulaging na mamaligya pa kog sabon. Siyempre dapat man jud sa una kay ang pangita sa una kay maligya magsabon. Unsa so dapat buapata nana di ba? Mo na magsuot kog mga sexy ko sa una ron na makapaligya og sabon pero deep inside good pud lami na sa mo bukason di ba? So mo na nga pag murag gitugot jud sa Ginoo gubod nga mas diri jud ka nga Actually. kuan kay atong murag halos na lang sundugon o unsay makita no sa badge nga sexy gusto ko mo nana kay basig daghan kog halin sabon mga nana Kano sa ani nga namiligya ka? Bag-o ka bago mag-pandemic?
Oh, Bago ka before nag- pandemic, vlog-vlog. maligo sa buwan. San asa ko abot sa Kasi may una. baligya sa una, front row, ano? Oh. Manong kay Ay, shh, ikaw. Yung sabon na ba kayo, number 1 ba? Sorry. di ba number? Manong kabog ka. Gusto mo ligaw eh. Aso, Kita gisudlan sa ni mo pa na. Oo. Ay, Mo nang usapon nahasa jud ang inistoryahan. Kay inana jud ko sa sales. Basta man, palit ka dili. Sales. Mga na. Sales. Sales stock jud ko sa una. Anyway, congratulations sa imuhang kamalig. Ah! Grabe ka nice, good. Grabe ka Oo. nice. Kisi nag-design na to? Ikaw? Actually, ang inspired yun adto is Pinterest ra jud. So, tanang makita no sa Pinterest pinagsama no. Giisa nimo. O ang idea and then ipakita na kung papa kay si papa makasundog ra pud siya kay kuan po siya panday mo po siya resort. So like mga inani nga mga Wow. mugama siya mga inani. Wow. So wa pa lang ko nabuhi. Carpenter na siya. Actually wa pa nabuhi ang kinamagwangan. Carpenter na siya akong papa. Ba? O sa resort so manang maka-relate siya og mga pina-modern style or mga inani good busag Sagol nga kobo pero modern. Oh, mo nang makarelate siya. So mo nang moyong ko nga pa kanang sundugan ni nana siya. Makita na po niya. Napoy usay magka-bingkil po may kay. Nganong dili man po ni tubag mo sa baba. Ikaw na lang panday. Kaya ang ganahan, isa sa ganahan ako dito man kay imong pugon, manggod. Oh, mau ba? Oh, ang imong Actually, pugon. Chinese style is iki Gani. Pero struggle is real kay ang iyang maghaling nasa ubos. lagi. So mulibot pag yung Lagi. kadugay ang luto ani mabut-but gasud kay. For example, hinay na mudagan na. Ang kamera ibalhin na po. Wow. Ginoo. Basta lagi ka ng silingan na mo. Saksi jud nas og makakita siya gasige kung libot-libot maragad jud kog. So naagid dai may mga silingan dito. Abi na ko kamera. kayo daghan Di like daghan. ladyo dyan mo ang silingan pero malantawan ra if magtuwa sila baboy. Nana so makita ra sila saksi sila sa galibot-libot ko nya sara. Ana dra sa sila. Anad na. Kay bawo sila nga sikat ka. Siguro. Oo, kay ba gud siguro. Titigtan-aw man siguro po na sila. Pero kanang so far man ko sa mga nakita nako nakailutoon hatod ka dito si muhang mga parinti Oo, si mga silingan maghatod sa ka di. Oh, katong makakita sige. katong manglawog ug baboy. Oh, na makitaan man ko ni dyan. So door man pud may childhood friend man pud na. So mo na nga if nago po'y sobrahatdan ko pud mo ana. Ya og na po sila sobrahatan pud ni. Di actually dili sobra dapat lainan jud. Lain na po sobra no. Kasi inyong barangay na yun magpa-picture nimo or wasa pakialam nimo? Ay na good. Naara, Oo, na ba picture sa mauwaw ko kay siyempre, kinsa ra ko punta tao ra ko punta. Talaga? Mabuo ko. Nga, uy tao ra man yung tao. Nganong inana man sa mo. Labi nag ka ng mga kita ano person so mura na jud kog ibayaw sa taas. So, uy bisan niya uban mangurog na kay. Uy tao ra in town ko Ginoo ko Lord. Pareho ra tabog ta i. Oh, Pero dili- tayo kanang moadto kag kuan, moadto kag Cebu or kanang sa mga syudad. Oh. Yung mga tao kuan mo gyud sa imuha. Munang usay Naanad na ka. Naanad na good pod Naanad kay na ka. siyempre in this 2 years of this grade, di ba? So naanad na good pod pero nalagi po usahay nga grabe ka po na zamok ka na bitang nang grocery ko unsa Maling. nya daghan zamok ko so uy bisin ka bisin. Ay, Bitaw. pero ako malipay ra jud ko. Yes. Malipay ra ko. di ba? Muna ang ganahan mo. Kay ang sa tuwa man god, kung wala man god sila, wala sa ta diri. Oo, mausa, Pragana ba. oo. Aside sa pag himo og contents, nana mo sa kay travel and tours mo sa? Oh, yes. Siyempre proud boholan na. Grabe ba? Kugihan gyud kay gawa. Oh, kay dili ang ngay ning usaray saligan kay uroy mawa ning. Di ba wata Bitaw, kay bitaw, ibaw. So, bitaw. muna nga samtang naay ika invest. Invest kita. Oh, Di ba diskarte gyud ka. Pero kani ha, ang imuhang pag travel and tours sa una kay, di ba ga-sideline ka sa imong igagaw? Pag travel and tours. Ayaw lagi sige kuan-kuan dia. Kajut lang. So, nakuha to nimo. Kahibaw imong giilan nimo imong Yes, igagaw. gitudloan ko. Okay. Bali, mo kambas kog tawo, mo pasa pa ko niya. Anak din murag naundang man to kay nag-pandemic man. Oo. So, syempre ano na ko nga mag-create po kog kaugalingon akong page. Labi na okay. kay karon. Pero dili may ingon niya kompetensya. Dili. Dili ra. Kay isig tinabangan man mi. For mayo, example, mayo. nami usa ka driver. So, og namin guest karon siya mo drive na isiro mi kon man nakay case ko na dili gud ingon nga kompetensya kay lahi mo kog market ang market no mga followers no. Ang market sa ako ang igagaw
atong group nga dungan. Nya lahi man pug nang ko igsoon po travel and tour. So lahi pud iya market sig lahi di market so di may kompetensya. Kuya no? Oh. Dako income na travel Sakto ra pod. Sakto ra pod. Sakto ra pod nga maano gud extra ba. Nana nga makapalit gud pod og. Sudan nana sakto-sakto ra. Hands-on ka sa pag-manage imo ang Yes, travel tours. very hands-on. So ikaw po mo reply? Oh, yes. Nay mo ingon og kanang Miss, pwede po namin makita si Miss Cynthia. O, sige makita. Tas man me. Uy, so naagid ay pud kay kuan ba? Kanang mga followers nga Tagalog. Yes, Naagid po. maan lagi ko ma-amaze ko kay mo ko nga. Ha, mo ana lagi ko. Bakit niyo ko kilala? So nga kanang palagi ko pinapanood niya. Basta lagi lagi ni ang pinaglaban sa nga ha, kanang naintindihan din niyo ako. Sa nga hindi man pero nagustuhan lang namin yung mukha ang Tagalog. Naintindihan mo lagi. Di kinabatangan man sabi mo usahay og kuan, subtitle per dili, marag dili naman kaayo. O dili na ko Marag dili na kay kateng subtitle. Hago ba? Kinahaguan. Grabe ka hago. Kinajud mo na nga. Adi sa bahala na og kinsay mabilin mauro ko puy ako. Pero lami sa feeling nga naay gyud bisdak nga content creator nga sama nimo nga mao na ang gama ba. Yes. Mo And then maka-proud. represent sad no ang Boholano. Bohol. Yes. Boholano accent, No? diba? Yes. Ug unsa jud Kaayo. ang istorya mo jud akong gipakita. Kaayo Ug gyud. unsa jud ko mulihok mo jud akong gipakita. Kajut lang ha, itong nagsulti kag edit. Sa una, in-shot ka mag-edit, cellphone. Karon, Sa laptop na. laptop na. Oh. Yeah. Ay. O siya may editor mo. Pero karon if portrait nga video like TikTok, Inshot, lahi man gud og content akong oo. TikTok og ang YouTube. Agawa ano eh. Lahi ang YouTube, lahi ang Facebook, lahi ang Oo, TikTok. oo, oo. Pero maura ng TikTok o Facebook. Oo. So may tag TikTok o Facebook, portrait video jud na siya Yes, nakakuruma. yes, yes, So sa yes. cellphone ra ko mag-edit ana. Mm. Pero inig voice over, i-transfer na ko sa laptop adto na ko mag-voice over. Ang video, wala siya nagbase sa editor. Basin pag Yes, lami kayo imong tama, editor, tama. kung imong Oo. pag video nimo is way lami jud ang outcome. Yes. No, so gadepende ang pag-edit nimo sa pag-video. Yes. For example, kulog-kurog re ja kari dili. Tama, bitaw. Way lami jud ang Tama, bitaw. outcome, diba? So wala paningkamutan jud nga lami jud ang pag-video pa lang. Para edit na nimo mas mulami. That being said, Miss Cynthia, unsa may imuhang advice o tips nga mahatag sa mga tao nga gusto maggama og content? Pangitaas sa una o sani gid imong passion kana malingaw jud ka. And then padayon ra gud kaysa ako nag-start katong pag-boom na ko sa usa ka video. Wa mo ko nag-expect adto mo boom to siya. Upload ra to kay wala toy lingaw kay pandemic ba ya. So pag-boom pa lang gisumpayan ako dayon og video. And then every day as until Sundan. na-reach na ko ang Yes. momentum and then mo na jud to. And okay na ka sa imong na-reach nga okay na ni siya nga followers, then pwede na kang pahuway. Pero if dili pa ka satisfy sa imong nakuha nga mga followers, everyday jud Daily, sa una. daily gid. Daily jud as Daily, in tama. liman kag alas 12 gabi ga voice over pa ko para lang maka-upload ko. Inana jud like para jud everyday sa gunso nyo before nako na-reach ang 100,000 followers sa TikTok. Anya ako ang idea to before ako nga sa 100,000 followers sa TikTok dili man jud mo follow sa YouTube. Yes. So para maka 100,000 ko sa YouTube dapat maka 1 million ko sa TikTok. TikTok. So goal na ko na as in na ako gisuwat nga reach na ko ni 10,000 followers. Pag human sa 10,000 kani 20,000 na po i-hit. Pag human ana lahi as in najud ko kanang murag board nga Yaoy. i-reach jud na ko ni. Mama na po na lahi na po na ra jud like dapat dedicated ra gid ka sa No? imong gibuhat ni nana ra jud Tinuod, wa may sikreto ani as in do what you can wherever you Yes. are. Ug unsa ra gyud kaya nimo? Yes, Ug yes. asa ka dili kay ugson jud imong kagalingon nimo nga magpaka-social para sa vlog Yes, yes. or magpaka gusto jud ka nga naa kaani kay para naka-i-vlog. Ug unsay naa? Di ba? Mao ra jud. Ganon. Or in other words, be resourceful, no? Yeah. Kung asa ka, kung si pwede nimo magamit, gamit ta. Oh. Ana lang, di ba? By the way, congratulations. Happy 1 million followers sa imuhang Facebook page. Kaya. Kuyawan, no? Grabe, pero down to earth, gyapon ka. Kinisugot ka mag-chit-chat na go. Bita. Mo? No, maski kuyaw na kay ka. Salamat, Miss Cynthia. Dili man ko kuyaw. Dili, uy. Kuyaw kay ka. Mas-support sad ko proud bisdak. Salamat kay Miss Cynthia. Ha. Grabe ka salamat sa imuha. Ganiha bitaw pag-meet na mo. Nangurog na ko sa tinuod na lang deep inside kay nag-fanboy inyong anggol, nag-fanboy gyud kay
Promise, kani nga ko ang mga solid supporters ka, hibaw na sila nga tigtanaw gyud ko nimo. Wow. Oo, tigtanaw gyud ko nimo. Kaya mo mention mo gubrong ate nga, basta mo makakita nga imo kong i-mention sa like for example atong sa nitong ikan nga si Tata Daim bato nga magluto mo pagluto og gulay nga parang miskin ka. Sige na mo yun nga yam kanang mention ra ba ka aning chito ano inana oo ba ako si Zamoy murag nakakuan ba. Salamat ma'am. Salamat ma'am. Ug daghan king salamat sa family ni Miss Cynthia nga mikuyo gyud nga rin. Miss Cynthia, last na lang ay hatang mahuman, unsa may gusto ni mo ipaabot sa imuhang mga fans ni mo? May gusto rin ako? Ako rin yung is, salamat dyan mo ninyong tanan sa tanang suporta from the very start. Sa zero pa lang ko until now, gisuportaan dyan ko ninyo. And then, dili lang kay sa TikTok, dili lang kay sa Facebook, apil sa YouTube, no? Grabe, ang YouTube dyan ang pinaka ano, kay para no, kana mo'y pinakalisod na abtun dyan. Diba? So, muna nga, thank you so much sa inyong pagsuporta o sa dili pag-skip og ads. Diba? So, dili lang ko karang di ko mangayo og unsa pa ang amo lang is don't skip the ads. Diba? And then thank you so much sa pag-support sa video, sa pagtan-aw, and then mo to. Salamat ra jud akong ikaingon. Salamat. Speechless ko. Pwede ni mo humano ng chit-chat niya katong imong signature ni mo nga finale. Karon na? Kana. Oo ba? Sige daw. Sige. And that's it. This is Miss Cynthia. Salamat, Miss Cynthia. 따뜻하게 날 감싸